Ang February 14 is the anniversary of Valentine's Day. Ang John 3:16 is a verse which is considered the heart of the Bible. Ang Valentine's Day nagtudlo lang og igat-igat og ulag-ulag. Samtang ang John 3:16 nagtudlo nato nga dunay usa ka Dios nga namatay aron ikaw mabuhi. Sa Valentine's Day, ma-express nimo ang imuhang kaulag para sa uban. Pero sa John 3:16, ma-express nimo ang imuhang gugma para sa uban. Sa February 14, after 1 month, basin mag-prenatal na ka. Pero sa John 3:16, dili pa maabot ang 1 month, mahimo kang born again Christian. Sa February 14, mapugos kag adto sa health center. Pero sa John 3:16, malipayon kang moadto sa simbahan. So magpili ka, February 14 or John 3:16. Please comment down below. Ang February 14 is the anniversary of Valentine's Day. Ang John 3:16 is a verse which is considered the heart of the Bible. Ang Valentine's Day nagtudlo lang og igat-igat og ulag-ulag. Samtang ang John 3:16 nagtudlo nato nga dunay usa ka Dios nga namatay aron ikaw mabuhi. Sa Valentine's Day, ma-express nimo ang imuhang kaulag para sa uban. Pero sa John 3:16, ma-express nimo ang imuhang gugma para sa uban. Sa February 14, after 1 month, basin mag-prenatal na ka. Pero sa John 3:16, dili pa maabot ang 1 month, mahimo kang born again Christian. Sa February 14, mapugos kag adto sa health center. Pero sa